mayang people niya, nagkadaghan naman tayo na hinay kabalok ko birthday. May buntag sa tanan, ni Anita aron magtuon o magsimba sa atong buhi nga Dios. Kabalok ko na ay amatog sa karon na agi portion nga panalangin nga madala sa panimalay. Amen. Sa tinuod lang na nabasa na ako ang akong life karon nga si God is nag-guide yun. Sorry again nga, ambot nga nung ingalig ko nga dili na ko akalaon ba ang si tawag ganito, hindi ko akalain nga moabot ko sa ingani kay mura ko si Moses nga Lord dili pang ko diri and then nagtrabaho ko sa layo sa David and then si God nag-move dili ko kabalungan ginagamit na dahil ko niya as a minister o ingana until now sa tinuon lang before ko nag-marry sa akong wife awatong lang ako si kuya magwapo ko na akong wife kaya tanang anak sa Ginoo mga gwapo man yun sa ilo ako nga ingani yun akong heart nga mapil na ako ang love isa doon sa tanong kasasala pero ang pabor ng grasya ni God sa atong life nagpabilin ba isa kung sa kabugat ang problema mabitaw nga ino niya connected sa sharing ni Pastor James o ni Marlon nga weak ang spirit yun nato mo na encourage nato dahil kung saan nato pagpasalamat yung mismo kita dili ka ila mismo sa atong pasalamatan isa yun si Jesus who is the Father, who is the Creator, who is the Giver kinsa yun siya kung saan nato pagpasalamat yung mismo everyday sa atong life focus na sa trabaho sa atong anak tanong mga butang kalibutanon o na karon na appreciate sa inyo is my living testimony and then mga promises ni God sa atuwa kung saan nato pag kinabuhi kaya kung atong isgutan ang sala makasala mo yun ta o walay makaatong sa langit but if we trust sa Ginoo ang iyang love atong isulti diri ang kamatuoran o sa kamatuoran love ni God ang kamatuoran mo na karon sa ulitaw pa ko na dream na ko is vision na ko nakita ko na ko akong anak huwag mabalo vision ba to o dream ba to naghangad ko sa langit nakita na ko this is my living testimony nga nakita ko na ko just for boy and then the second one dili pa kayo mo bilib akong wife and then nag-travel ko sa lain na laso sa Malaysia and then nag-upo sa akong wife there yung vision nito ako nakita ang atong sunod nga anak is babae then dili siya mobilin kaya na mga signs sa babae nga once na maminyo once na mga anak gali na yung itong ilok lalaki na o babae depende sa sign sa body sa babae una nga dili siya mutuong nga babae ang sulat ipakita yun sa Ginoo nga tinuod yun ang dream na ko muna na fulfill ang murag na nakita ba and then karon nakita na ako karon nga nag-ingon ako there I see a vision nga mutindog ko sa kataghanan sa tao kapalo mo na nga I feel something Lord dili ko kabalo mo istorya nga pareho sa uban nga murag i-down ang gunagawa akong tunggulingon nga wak eskwela pero nakita na ako is ang akong mindset is different po sa other people nga mubarong muna ako nga life moto na nag-encourage ako sa ka-King's Tribal mahimo ba dahil sa tiil nga mahimong baba mahimo ba dahil sa mata nga mahimong ulong mahimo ba dahil sa ilong nga mahimong siyang dalunggan lain-lain ta o buluhaton mo karon nga naamo diri kay nagtuon ta sa umaabot yung buluhaton nato wala ta nagsimba PPP paminaw pasinaw o pauli mo na ang kasagaran na hitabo sa mga Kristohanon mo atin
tinuod is napakay personal encounter sa Ginoo. Young people, mo bitaw nagkipa eskwela ta diya sa school para ma-learn po nato ang mga moral character nato, at least ma-develop ang atong pamatasan kung saan pagrespeto sa tigulang, sa mga tanang ginikanan, step by step atong muda-muda. Same na siya diri sa church. Ang church, bisag kung saan tudlo sa inyo kung dili inyo na ikinabuhi is nothing. Muna salamat yung pastor na it's a big privilege to me na naka-stand up kung karon diri. Muna nga, nakita na ako, Lord, ni-appeal ko akong wife, dili yung ganahan na ng politics, number one politics. Di siya ganahan, but nakita na ako ni something buluhaton, wala na akong masakti ba. Muna karon akong i-share sa inyo, but before that, I want to glorify the Lord sa iyang word karon. Pwede ta malingkod, manindog balik. Let's honor Him again. Grabe yun akong sa iya, yung love, yung kaita na yan. Father in heaven, we worship you, Lord. Open our hearts, Lord God. Open our mind, Lord. Yung masabtan na mo ang tinguhan mo para sa mo ang life mo. Lord, hindi na kumabihan, tibok ang kasing-kasing, Lord. Di namin kitipigan, Lord. Tabangin mi Ginoo, wala mi mahimo kung wala ikaw, Ginoo. Let the word of my mouth, Lord, and the meditation of my heart, Lord, be acceptable right now to you, Lord God. Lord, hindi lang mi, hindi biri, kinapakita tao, nag-fellowship mi, but Lord, nami portion, Lord God, sa blessing, kayo gihatid ka namo, especially masabtan namo ang iyong gugma, Lord God. Kung isgutan namo ang balaod, Lord, mapilong mi, Lord, wapi kaluwasan, condemnation of mabot, Lord God. But Lord, sa iyong grace, Lord, ang love, Lord God, will flow, Let your word, Lord God, will manifest sa mo, Lord. Will flow of intimacy of worship, Father God, sa mong heart, tuloy mo sa akin ka ng pag-worship, tuloy mo sa akin ka ng pag-glorify, Lord God, salamat sa tanang butang, Ginoo, every circumstances, Ginoo. Lord, grow ang matago sa Ginoo. Gikan sa bata, Ginoo. Padulong sa hangtong, Lord God. I believe, Lord God, you have a great plan in this church, Lord. Kini nga mga tao karon, Ginoo. Lord, i-pour out yung blessing sa ilaha, Ginoo. Let your word, Lord, gamay mo ang foundation sa ilang life. Ikaw, Jesus. Ikaw, Jesus, ang among kikitahan na, Lord, kaya tapos sa tanan, Ginoo. Father, we thank you and we honor you, Lord. Bless your word, Lord God. Hindi makita akong pagkatawunon, but Lord, makita ang imong gugma sa akong binabuhi, Ginoo. May mong kiyata, Ginoo. In Jesus' name. Amen. Ang kapakulit kita. Sorry kayo kay muraging ani niyo po mga pagkatao, dramatic na kayo. Ayaw lang po ninyo awata. Special kita. Akong i-share is about sa love ni God. But before that, mo topic ko gamay about sa mga foundation nato ginagmay padala sa maglibog magulang tao. Ipik ninyo ang angay ninyo, ipik kay kini iskalanon nato ni matag-adlaw. Ipik ninyo ang angay ninyong gamiton daily. Kung dili mo ganahan, it's up to you. Akong i-share sa inyo ang love ni God, iyang promise, and then unsa yun ang grace o ang law, ang balaod nga halos gipanggamit sa kada simbahan nga dili gani kalahutay ang mga membro tungod sa balaod. Unsa gid ang balaod? Ang balaod holy na siya, righteous na siya, balaan na siya, gihatag sa Ginoo para sa atua. Pero sa diha nga naa nata diha sa Ginoo,
lahi ng mabalaod ang gihatag sa ato. Kasi tawagan, usa siya ba? Automatic, once nga we receive Christ, ang law ni God, automatic na na diri sa atong heart. Kabalo na ta sa positive o negative. Naara na sa atuwa, unsaon nato pag kinabuhi. Kayo na gunaan ang mutanaw ito sa amin. Nga, tanaw mo connect dito sa ingon ni Kuya. Happy kay ko katong Sunday kay grabe ang power ni Kuya. Kanang sa amin dito mo tanaw. Kasi kung saan ni mo tanaw, maugyod ka. Maugyod imong naong. Nga, may nung kagwapo, murag dili po. Murag gwapa, murag dili po. Pero sa tinuod, sa mata sa Diyos, lahi manggod. Sa mata sa Diyos, positive yun tatanan. Sinan ka, in the rapture day gani, ilisan ka o kanang maanin doon. Ako, maoras gurong naong, pero unique. Kung buot mo naong, lahi yun, gwapo, as in, mabless kasi Jesus, di, mayroon sila nga, dili daw yung gwapo, pero anong mabless man ang mga tao? Sa sinina pa lang gani na, makahika, how much more makita niyo face to face. O sa ingon ni Jesus, kung kasi nakakita sa anak, nakakita po sa amahan. Sa ato pa same sila. Sabta gani ninyo. Mo karon inay-inay sa akong pagtuon sa grasya, nakita na ako ang the more ka mo focus sa atong gawi nga manikamot dito mahimot ang buutan, mahimot ang mahinatagong, mahimot ang naatanan, tanan-tanan nga buluhaton nga makita sa tao. Lahit na gud sa pananaw sa Ginoo. Natin gina sa iya. Pero once nga mo focus na diya sa Ginoo, wapo gid kayo ang resulta. Grabe ang grasya. Sa John, wala mo na mag-prepare po na si Pastor Marlon. John 1:17. Nag-inon siya dili. For the law was given through Moses, but grace and truth, grace and truth came through Jesus Christ. Kung atong sabton, kung sa balaod mga good, once mapita unsa, di ba once nga makasala ta kamatayon? Once nga wala ta ni Christ, impyerno. Mao gani ni karon. Ang balaod gihatag kang Moses. Ang grasya o kamatuuran gihatag kang Jesus. Nakuha na to. First miracle, tanawa gani tanaw ang grasya. Bisan kung sa kamaot ang atong batasan, ibalik pa nato sa ilang ipangsulti kanina. Grabe ang love ni God sa ato. Gipakamatyan yun ta. Gibayran ang atong sala. Makauban lang ta dito sa langit. Na siya isaat nga nag-prepare siya o atong kapuyan. Pero anong maluya mo yung tanong? Tao na maguta. Mo na nga isgutan nato nganong maluya ta, mo na nga nganong di man ta kapasalamat, nganong dili man ta ka worship. Kay sa tinuod is wala gyud tay tinuod nga personal encounter. Bisan mo fellowship gani ta, di ba layo ra kay ta una-una. Dili gyud ta ka focus. Dili ta ka focus sa tinuod lang. Mo nang reality. Mo nang gusto nako is unsa ako na experience, mo na akong isulti sa inyo. Kay bisan sa tinuod lang gatuon ko kay magkakuha og topic sa usa ka tawo dito kay mga man of God yun sila, grabe po na ilang experience, grabe mong balik. Sa tinuod lang katong Sunday dito, i-invite ko sa my home church. I don't know, daghan kay kong kape, daghan kay kong kudigo. Ba't iko lang kong ipa-encourage na po ang mga bata. Pero ganyan po ko ni Pastor Marlon nga, moro po siya para sa ilang. Kaya ano po mga bata po, niya hatagan na ito ugahin na pagkaon, dili mo nila masaktan. Muna karon i-encourage ka mo na focus na ni Jesus. Masabtan naman gunato ng law. Ang balaod, nagpadayo na siya. Niani si Jesus, dili na i-break ang balaod, dili pagtuman. Karon first miracle na ginhimo sa balaod, unsa man si Moses, unsa man to first miracle nga sa unsa ni siya sa milagro sa panahon ni Moses.
ang tubig gihimo niyang dugo. Kabantay mo ana dito sa Egypt. No. Kung sa'yo nahitabo, patay ang mga tao, walay inom, kay puro dugo man. But first miracle ni Jesus, under grace, kung sa'yo nahitabo, first miracle niya, ang mga bugoy, ipainom niya. Diba? Kung sa kakul si Jesus, ang tubig, iyang gihimong bino. Kung sa'yo nahitabo, dito nagsugod ang kinabuhi, ang celebration. Kung atong sabto, dili mo na siya. Ang tanan gani nga gihimo sa Ginoo nga ikalipay sa tao, gikawat na sa demonyo, gikawat na sa Satanas. Mo gani ni Pastor James ganina nga dili gusto mahibal-an sa yawa ang tinuod nga mga promise ni God unsa taniya ka love mo na di ta kalahutay. Sa pamilya pa lang daan, dili ta kalahutay bisag paghugas og plato, mga young people gani nak hugasin na o nak dili kalahutay ang bata kay ngano kapuyon kita bisag unsaon. Wala nga diri sa church, school din nato, learning place nato, makasabot ta, especially encourage sa mo. Ingon ko sa inyo ha, pag-abot sa langit, wala na mo wali nga pareho ani, wala na mo sangyaw sa kadalanan. Only the praise and worship ang mahitabo dito, diri palangdaan. I-open inyong mind, i-open inyong heart. Personal encounter, there is a presence ni God. Sa pagkakaroon, ingani palang pila ka adlaw, makita na rin mo, magpagamit na rin mga young people, mag-play na taong instrument, mag-enjoy ta sa presence ni Ginoo. Mo nang padalag sa dili ta ka-flow kay ano, wala tayong tinuod nga personal encounter diya sa Ginoo. Mo na nga bisag Sunday pagani ana luya na pag-uli gutom pag yun maglong out pa usawa pag yung kapalit og bugas. Mo ni reality man god bisag kami aspi sudah nato mag-away pag yun tikit lang itlog madali noodle madali mag-away pag yun tungod lang ana. Mo ni reality man god. Ang pait pag yun wa pag yun gasol. Mo ni reality ba ang nahitabo mo na nga. So saan mo pagpasalamat? I-connect natin balik sa Bible study. Saan mo pagpasalamat niya? Ikaw mismo, wala ka kasapot, kabalo, kung sa yun ang power ni God sa atua. Pero pag namin natin personal encounter na ang Balang Espiritu Santo, sa mamuflow na to, ang mga gift of the Holy Spirit, especially ang pagpugo, ang guma natin, ang kalipay, bahalag ay sige lang there, palit na lang taong luto dito. Dili ka magpakasala. At ma-feel na to ang flow sa Holy Spirit. Muna nga, sa pagpadayon, ay nga nang nahitabo dito. First miracle sa under law, ang kamatay dito, ang tubig, hindi mo o dugo, and then ang kang Jesus, ang tubig, hindi mo yung why mo itong nag-celebrate ang tanang katawan. Sa under law, God's demand righteousness in sinful men. But under grace, God's provide righteousness as a gift. Grabe, gasa lang. Sa ka, bisag makasasala ta. Si God nag-provide of righteousness, bisag dili ta ang ngayon. Pero diha dapit sa balaod, mukman ta. Karon mga simbahan ko kung anong tanawon. Balaod ilang ginatudlo. Unsa man. Saradaan ka o purtahan kay late ka. Tinuod na. Kaya ako mismo ni Adko po sa lain-lain na po nila church. Kay warrior ko ni Christ. Kaya gusto po na ako kung imbitahon nila sa una. Kaya ang question and answer man good. Ako ba, pilakyo ko na ulawan sa Iglesia ni Cristo. Pagtuon sa anong daghang pagkakaunon ng bugas. Bila pakasako yung kaunon ng bugas. Kaya nga ako gusto is masave katong tao po nga maminaw sa ilang giingon nga tao lang si Jesus. He's a God. Walay tao nga makasave sa imuha. Every person nga moduol ni Jesus, ayumo na niya, i-bless na niya. Nag-ingon ba siya, pangayo mo pasaylo sa ako before ta mo ayun? Wala! That's the reality. Marumado kang iawa nga dili niya pasultiyo na yung tanaw sa Bible. I-share ni Kuya. Daghan mag-ingon sa ako, Ginoo, Ginoo. Kinsa man to iyang gipoint
nag-heal ko ang mga tao, nagingani ko. Sa inyo, Jesus, paawa mo, wag kailan ninyo. They are always pretend nga preacher sila, man of God sila, but sa tinuod, kanang simbahan nila, pag open day ang likod, mahulog day ka sa bangin. Mao na nga, istoryahan nato, who is Jesus? Kinsa ang God the Father? Si God the Father, isugo niya si Jesus to fulfill ang mahitabo ang trabaho ni Jesus. O kinsa ang mutuon ni Jesus, makabaton o kinabuhing dayon. Ang tanang mga promises niya tinuod. Amen. Amen. Dili pareho sa atong promise nga, sige, pastor mo anak ko karon pero wala day. Daghan tag promise day, hatag na ako ning ano sa imo pero dili day. Una nga, through my experience, nakita na ako karon, mubalik ko sa ako ang ano bitaw, kanang wala maguta kabalo sa buluhaton nato. Sometimes ako gyud sa until now hunger pa gyud ko, pero nakita na ako hinay-hinay kang Kuya Ernesto, salamat sa iyang kinabuhi nga gigamit kang Kuya June nga gigamit sila nga hinay-hinay ma-open akong mind unsa day ang buluhaton nato. Dili man ka pastor tanan, dili ta missionary tanan, dili ta apostle tanan, lain-lain ka trabaho. Kini usa ka encouragement sa inyo, this is the reality nga niani mo sa church, to worship God, to learn God, to worship God. Balik-balik na mauna ang reality every week, every month, every year. Ang kumusahod mo is naabang may personal relationship ni God, bisag dili lang karon. Bisag ting worship gani, layo kayo, sige magtabi. See? Ang gusto ni God is focus. Ingon siya, kung kinsa ang gusto musunod na ako, follow me. Ayaw pagkuna. Follow lang. Huwag ka sa bot. Si Jesus, yun ang magkuna. Follow na good. Pero daghan iyang mga warnings. Nagsadasada ko po dito ha, diba sigma. Daghan kayo iyang warnings. Nalimot na gani ko asa David. Ingat niya, we are all disciples from God. Bisag tiil ka, kamot ka, mata ka, dalunggan ka, we are different nga job sa kalibutan. Abi ninyo na maglimpyo-limpyo lang, dili na mahimo sa uban. Na-bless ko ni Tatay Ulding, usang nga mentor na ako, wa siya grado. Bisaya ang mga istorya, kailan na sila Marlon, Tatay Ulding. Pero pagliya Biblia, gikan sa Genesis hangtod sa Revelation, memorize na niya, why grado? Pero the way siya mong istorya sa more than lawyer than siya, kaya ano, word of God yung ginashare. O sa iyang trabaho, janitor. Ang uban dili. And then I experience nga, ako mismo, nahimo po kong janitor ka lang sa August 7 siguro na. Nipuli ko pa siya yung trabaho for a while kaya siya naipilakaw. Mano nga, ang ako ba nga, na-experience na ako nga, ang pinakaubos. Abi na ako sa no, pag humanap ng eskwela o nag-eskwela man ko o piping manggod, millwright pipe, mechanical manggugo. Abi na ako sa piping, government, magkano di kong tubo, magkalay di kong tubo. Pag fresh graduate ko ba, excited kayo ko. Pero ang adlaw ato, 70 pesos. Ganun diya sa Coca-Cola bitaw, i-open na sa unang dagkong mga tubo. Abi na ako mag-align may anak, ako di ay tingkalo sa yuta. Kaya para ma-align ba, ma-level dito ang dagkong tubo, mga around pila na ang diameter, ano, ngayon na ako siguro sa lamesa. Na-experience na ako ba, unsay niagi kong ingani nga kung niabot ko sa ingani mo na true experience, ikaw pa ni Kuya James, ma-share ni mo, unsa yun ang Ginoo. Pare karon, unsaon ni mo pagpasalamat sa Ginoo mismo sa worship, gani dili ka kabalo, unsaon ni mo siya pag-worship, diha siya malipay. Unsa ingon ni Kuya Marlon, Pastor Marlon, the spirit is unsa man willing, pero the body is weak. Hindi mo siya, ano mo kayo mag-ampo, mga last na ni Jesus Christ, pero kung sa'yo nakita mo sa mga, kung atong sabtun ba, ang atong spirit, once we receive Christ, ang seal of the Holy Spirit, na anamang good, ang problema nato, dili siya kabuot sa ato, kaya natin
tay desisyon. Paliton ba na nato o dili? I-give ba na nato o dili? Mo bitaw ang tithes and offering diri i-share na siya, gitudlo na siya every time to break ang bondage na, ang sa bondage na pagka-corruption nato, ang pagka-dili may natago. Kay si Jesus, kung atong sabton, gihatag niya ang tanan sa cross para lang sa ato ang tanan. Mo na sa tithes and offering, gitudluan ta sa pastor, sa mga leaders, kung saan pag-share. Dili pa lang kami, dili ta ka-share, how much more outside? Dili magikan sa pamilya ninyo. Dili ipakita na sa laing tao. Wapo, ako sa una, tinuod lang honestly, dito pa ako sa dakong simbahan, ganahan din ko na ako bagong sinina, fellowship na, tikikay diri bitaw. Ganahan ko na, makita ko nga nagsimba ko, makita ko sa tao, buutan ko, ba't dili-dili? Ilahi, yun. Kamu o siya lang yun ang nakabalo sa relation. Luwas ka, pwede ka magkapangarap na, oh, shit ko, I receive Christ. The truth is, naman yung personal relationship. Pero gani na, murag napakgang ko sa akong una-una nga. Every time na mga tao po mo share sa ako, number one na akong question, are you safe po? Luwas ba ka? O sa may kamatuuran ni mga luwas ka, pwede makapapretend ang tao na luwas siya, pero ang tinuod dili tungod sa binuhatan. Muna kung nakapokus na sa balaod, ang nakasulat din sa to, once nga makasasala ka, condemnation juga. Pero once nakapokus na sa grace, ang saad sa Ginoo, wala ang condemnation. Wala yun ang paghukom, anak. Automatic na ana na siya sa libro sa kinabuhi. Pero i-divert mo, daghang mo mga verses mo nga, kung dili ka mo buhat sa bulaton, kana siya nga gisulti para sa mga dili magtotoo. O naapoy tao nga nagpakaroon ingnon nga magtotoo. Kay gusto niya i-break o gupot na naman ang mga church. Nga nagsiak-siak mo na. Kung unity yun ang ilang, hindi man na magsiak. Naagi mga huwag pa karniro ba na mamaak di ay. Pero gina-aware ka ni God, always be holy. Kay God is holy. Mo gani ang tanan ng alaga sa atong Dios. Bago first pa lang pagdawat, you are a new creation na ka. Bago na ka. Ipadayon na siya. Bo na nga, ako di-compare ang baboy once nga kanang umanan ni Mugligo dito sa lapok, dili ko na siya muhila. Mahappy na siya, di mo na yung ganahan. Dito sa lapok, sa taing niya, ganahan na siya. Pero ang karnero, ibutang mo sa lapok, maghila ka. Dili man siya diha, good. Dili siya para diha. Para siya sa land. Mga encourage to mo, pagpadayon. Mga maana gina po ang sharing. Ang ako is develop your relationship to God. Focus to Him. Focus lang yun. Focus. Ang tanang mga great man of God, Old Testament, hantod sa New Testament, o sa inyo ni God, only kang Jesus ragid mo maminaw. Follow kang Jesus. Bisag si Moses katong sa ganito sa Mount of katong tulo sila, nanggawa sila. Hindi katong basta nanggawa sila katong story bitaw nga ni si Moses na si okay, bless ni God the Father si Jesus nga siya lang pinag-awato. Diha ra gyud ta mosunod sa iya. Mao na nga kung naamay panalangin yung mga tao sa ato, okay na siya. But focus to Jesus, ang tao mag-fail mang yun. Ingon niya diri sa Luke 14:27 NIV, whoever does not carry their cross cannot be my disciple. Kini mga cross mo na nag-iskutan diri na mga trials nato o mga nangahimo
butang o angay nato i-deny ba mga problema o sa diha mo na ng daily kay apil ta sa suffering ni Christ. Tanang panalagsapod na ako'y mga situation nga dili po ingon ni Kuya Gadina nga dili gihatag sa Ginoo pero problema kay wrong choice ta. Pareho sa mga kuya, nahimuot na ko sa panahon na ko sa una. Makatulpo, makahimo ang mga bagong alawito kay ano, ibulagan eh, kuya. Grabe praise the Lord, mangjaw. Muna nga, God is good all the time. Makaingon ba nga God is good all the time? Sa dihang nag-fail ang imong heart na ibulagan ka. Muna nga, daghan lesson everyday sa ato ang dili na ito mahatagan o mensahe ba nga dako di itong punto sa atong kinabuhi para mag-grow ta. Malimta na ito. Kung saan ito magpasalamat? Again, ang tinuod ba is naayod kay love ni God? Kani ato pag-ani-ani, ang question, big question, are you really love God? Do you really love God? Anak yun? Higuma ba yun nato tinuod ang Ginoo? Amen. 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 Ni-grow ba ta? Amen. Ni-obey ba ta? Amen. Ni-trust ba ta? Amen. Karon paghatag mo og daghang pinatagan diya sa Ginoo. Kay i-bless mo kamo. Palakpakin Ginoo. Ang gusto ni Jesus sa pagkatinuod is mo-obey ta sa iyang word. And then gusto gid siya nga mo-follow kita sa iyang way. He is the way, the truth, and the life. Walay makaadto sa amahan kung dili pinaagi. Siya gid ang kinato. Sometimes di ta kapalo, kapuyan ta, follow ni Jesus. Why? Nalagi ta sa kinaiya na tawhonon. Especially sa akong part sa trabaho, taas nga panahon nga i-build na mo ang among business, taas nga panahon around 5 years. Grabe ako palingkamot, grabe ako ang tuon, mura po dibalik o grade 1, gikan unsahon pag-operate sa machine, unsahon pagdala sa tao, unsahon pagdala sa customer. Day by day, na-ay lesson. Muna nga sa pag-uli na ako dili ka Solomon Island, 7 lang ang ako ang puti nga buhok. Karon murag waon na lang ang itong para makita na akong white tanan. Pero it's a part of growing gihapon. Muna nagpasalamat ko sa Ginoo nga na akong wife. Daghang ko failures mismo gani pag flight na mo dito sa Malaysia. Atong time nga nahurot akong flight for pila to ka flight gikan sa Angeles to KK padulong dito sa Cebu. Pila niya upat ni kabuk napasok to. Pero by the grace of God ay gigamit nga tao para maglitihan mi. But the promise ko nga pag-abot sa Malaysia ako rin bayaran niyo. I-grant sa Ginoo gihapon. Naayos siya something milagro nga pag-abuhaton kay bisag na fail ta na ay way gihapon. Munang ingong God is good all the time. Hila ko balik ano ko din kung dilita na printa ta diya ang mga taginting diya ang Lord urot na gyud. Nibalik pag ko tungod lang sa gamay nga mapil OEC nga ipakita diya sa airport gamay ra nga papel nga kuwaon dito sa Cagayan de Oro katura kay dili daw ko hatagan dili mo tagawa basta wala ko atong certificate nga OEC ba to. Wala pigi flight. Anak ko bisag hatag lang ko 2,000 ni mo siya. Garbo kay siya nakaingon nga. Taas kay panahon akong pag-eskwela niyo 2,000 lang. Gigamihan diay siya pero napasok din ang amo ang flight ato naghilakay mi dito sa hotel. Diba na ginusaw nga ako. Wala ko'y tulog gikan ko sa Angeles City, padulong dito sa Cagayan de Oro, balik na po balik. Na pag-gigamit niya, wala ko'y cellphone, dili pa uso kayo kapaspas ang cellphone nato. Katong mga sabon kita ang cellphone, ilabay sa imong buak, pwede mong ulo. Kaya hanggang may bitaw, kitabangan ko sa usa ka tao, mawagani ko kaila, pwede ba takatawag?
Nya giloadan na ako tumoto nakakonect ko dito sa Malaysia long distance. Nga take wa imigtigit ikinapasok ang among flight tanan. Upat yung may kabuk ilang thousand of pesos so among back to zero dito ali. But sige siguro pray si ako ang gwapang asawa po. Mo na nga igrad ko niya tanan di ano pigit ka good sigan. Mo na karon malipay ko makahila ko sa iyang na-encounter na mo bisag day by day diya sa siya wala may ka problema sa amo ang family but may problema ko sa tao pero God is always giving nga mag-give dito sa ako ang pinungsanon nga pamituwa na yung sige so gawis magbinadlungay mong duwa pero si God is continue nga nagpatubo sa gugma sa ako ang kinabuhi. Nailag yun ako siya, he is the giver, provider yun siya, niya understanding, loving God. Kadukan po nato siya. Amen. Ato po siyang, kay huli magod siya. Siguro kung atong i-base sa Old Testament, tanawa si Moses, kung sa'y kinaiya sa tao, kay dili balaan din ang tao. Layo kayo ang tao, diha rakakutob. Kaya ang kinaiya sa tao, grabe mo pa-pretend nga siya ay anak ko, bisag dili lang. May emote sa akong mga kauban niya, nakagunit lang o welding handle, welder na dayo. Nakaigura na ka pa sports, welder na. Ang uban nakagamit o computer o pilara ka adlaw, computer secretary ano ko. Naka-edit lang ko sa picture, I'm editor na. So, dili. Pero sa grasya sa Ginoo, once you receive Christ, you are saved. Yes. Ang problema, dili na ito nagdawaton. Kaya nagtuon ta sa karaan ng paagi. We are saved. Ang pabor sa Ginoo na ana sa atua. But continue lang ta magtuon sa iyaha. Kung ana ko siya pagpadayon. Mabitaw na nga, dili ka kapadayon, inano kulang tag-encounter sa iyang presensya. Kulang tag-encounter sa iyang love. Bisag ihatagan na ka, dili pa kita kontento. Mingaw kayo. Bitaw, kung akong i-story ako ang live sa inyo ha, lapit na day. Ang milagro sa Ginoo, makaingin ko sa high school sa Ginoo lang, ibagsak kong music. Pero sa grasya sa Ginoo, gimo kong praise and worship. Amen. Ibagsak ko, ipakanta ko bayang magilog, ibagsak ko sa akong teacher. 74. Pero pag-abot na ako diyan ni Kristo, gimo kong grabe ang milagro. Wala ko niya ipa-eskwela taas na kolehiyo. Pag-abot na ako sa Malaysia, gibutangan ko dito, you are engineer. Bisa nagtrabaho pa sa bukid. Pero at least, engineer ko. Once ipakita na ako itong ID na ako dito, engineer ko. Ang question, kung saan ka engineer? Pero, qualify ko, saludo sila, makasurisuro ko ito buong Malaysia kay engineer ko, na ako'y pass na makatuyok-tuyok. Dili ba na grasya? Sa uban siguro, dili grasya. Ang uban, may ingon sila nga, bright kayo, kaya na akong anak, gina-explain na ako na, hindi yun yung study mo o Tagalog. Kaya mag-English mo na, dili kayo sila kasabot ng English. Ang pananaw nato sa diri sa Pilipinas, ang reality, once you speak English, bright kayo. Di ba? Standard. No? Pero sa Malaysia, dili na ako na na-bless gani ko dito kay Moana sila. Are you a teacher? Kasi pula akong, pilo akong in English. Mura mga yung chick, Inglesero daw ko, kaya no, di ko sila kayo kasabay sa akong English. Pero pasalamat ko sa Ginoo sa ilang lingwahe dito, kami sa akong asawa, na practice yun me. Mao ka gani, nalipay ko about sa chaplaincy, basta ipadala mi dito, maka-share me. Oh. Muna nga, si Karang siya Mochilita Malayo, ini, saya ada pandai sikit. Pero, ang inyong pagsabutan na dili mo makaingon o pride ko, kaya makaingon ko, si Karang muli siya cakap Malayo, tapi kamu tidak paham.
bagi saya kaalam, saya punya pikiran, mau cakap ini macam, tapi kamu tidak paham. Dili mo makayong bright, dili man English, di ba? Pero mo na ang grasya sa Ginoo nga nahimo po kong giblas po ko niya bisa ginagmay makawitik ko dito sa tao. Mo na gani nga every person nga nagaabot diri naatay pagtulunan, naatay lesson every day. Dili kay ingon nga ang buluhaton para lang sa pastor o sa leaders, but individually sa inyong trabaho usa mo nga disciple ni God nga mo work sa iyang buluhaton kay ang promise niya, if you want to obey me, take my commandments. Love. Kung love ni mo na siya, share na ninyo sa Panginoon. Ayaw dugaya. Wa mo ka ako kadagan ako sa gano'n ni Kata, namatay na lang. Wala na akong istoryahan. Ano ba? Dili man tayo ingon nga paninlanta. Pero ang Ginoo, nag-ingon yun nga, saan na giniluwas daan? Na wala pa kadungog. Mo nang need na to take up, nga masyera na to sila. Matakabalo ato mga salinan nga yaw-yawan sila na ang mga pinili sa Ginoo, gawa pag yun kasabot sa Ginoo. Ayaw ninyo nga i-compare inyo ko ako in my personality yun. Ma-compare na ako kay ubos. Ginalukdaw na ako kung kau ganito, especially mo share sa mga inganing. Mauna nga ang level na ako murag lisod. Pero kung ato lang una-unaon nga part ka sa atong pagkaaltuhan dito sa langit, dili mo kalimutan imong mga loved ones. First yun ang loved ones ninyo. Isaan ko na sa Ginoo, once nga ang usa ka pamilya maluwas, ang tibuok banay maluwas yun na. Ang problema na batay pagtuo sama sa kagamay sa mustasa ng pagtuo. Dili na nimo mahimo, but mahimo na ni Jesus. Kagin manindog ta para sa pagtapos. I want to encourage yung i-focus lang daw inyong mind. Nabatay nakuha sa mensahe, although gamay lang na verse ako na-share sa inyo, but karon i-focus lang inyong heart. Lord, i-grow na ba ko sa inyo? Lord, napag yung ko'y tinuod nga love ni mo? Lord, napag yung tinuod nga personal encounter yun ka ni mo daily, Lord? Lord, bagot-butan ba ko Ginoo? Lord, kabagi ko, ako may mo kung wala ikaw. Lord, masagta ko sa inyo ang plano Ginoo. Dili na ba ko i-pag-grow pag yung mo more than enough Ginoo. Pwede iipi yung inyong mga mata. Ayaw na nasa for a while ang inyong palibot, ang inyong mga silingan diya. I encourage you right now to flow. Mo-flow ta diya sa presensya sa Ginoo. Lord Jesus. Father God, we thank you, Lord. Lord, we humbly bow down to you, Lord God. Let your Holy Spirit flow right now, Lord. Let your anointing flow, Father God. Your amazing grace, Lord God, will flow to us, Lord, right now. Your love will flow, Lord.